nga gipahimangnuan ta sa Dios nga magmatngon kita nga dili kita maugtas sa atong pagpaningkamot aron madato. Kay dunay mga tao, no? Nahagoon nila pag-ayo ang ilang lawas aron maka kwarta. Muna nangaugtas tungod sa pagpaningkamot, nagsakit-sakit tungod sa pagpaningkamot nga madato, no? Muna nagipahimangnuan tandaan sa pulong sa Ginoo sa 23 panultihon 23:4 nga magmatngon kita, no? Nga dili kita maugtas sa pagpaningkamot aron madato, no? Muna ug nagyan ang pulong sa Ginoo diri sa panultihon 28:20 nagingon ang pulong sa Ginoo, ang tao nga dili ilimbungan magkinabuhi nga madagayaon ug malipayon, no? Ang tao da kuno nga dili limbungan, no? Magkinabuhi nga madagayaon ug malipayon apan kung magtinguha ka nga madato pagdali ikaw pagasilutan, no? Kung magtinguha ka nga madato kapag dali, dili ka kahulat sa insaktong panahon nga gitagal sa Dios igsoon, no? Ikaw pagasilutan, no? Muna sa tinguha sa tao, gusto nilang instant madato sila, no? Matintal sila sa mga binuang, no? Mga daotang buhat, magbaligya na lagdroga aron madato pagdali. Ang resulta na priso, natukhang muna igsoon